Maayong adlaw sa akong mga solid followers. Ako nang hinaut ng namo kanunay sa maayong panglawas. So atong buhaton karon mga kabundok, atong tudluan ang mga kabataan sa paglimpyo sa ilang mga kalawasan aron nga humot permanente. Dili lang sige tag eskwela, apoy ligo-ligo sa about sa ilang mga kabundok. Sumo ni akong mga pag-uwangkon, akong nag-agaw, akong paligo kay para mohumot yun sila mga guys para kanunay nga limpyo at ilang mga kalawasan.